Usa ka lalaking dunay apan nga gustong makaangkon sa gipangando nga bisikleta. Natuman gayod human gipalit ang giipong o gipalit kini sa giipong sinsilyo sulod sa pipila ka tuig. Atong saron na nga istorya pinaagi ning report. Natagbaw og ihap kini mga staff sa usa ka bike shop sa Matina, Davao City. Human gidal-an sila og isa ka karton nga sinsilyo sa usa ka deaf-mute nga lalaki. Kay dili man makastorya, nagtuo silang gusto lang ipatibuok ang kwarta. Apan, ang maong mga sinsilyo ipalit di ay og bike. Dinhi sa countryside subdivision, nakita namo ang mong lalaki nga si Randy Cantos o mas nailhan nga si alias Amang tungod usa kini ka person with disability. Kay sikad sa bakal. So na siya bike yun na iyang gusto. Ang maong sinsilyo miabot og sobra 18,000 pesos. Busa napalit gayud ni Randy ang iyang pangandoy nga mountain bike. Pag abot niya, abi na ako sa mong kauban nga unsa iyang gidala bag nga abi ko battery sulod. Unsa inko ano siya no kwarta daw. Tanaw siya. So karon kasabot na ko mopalit siya bike. Dugay na kunong gusto ni Randy nga magkabisikleta. Busa sulod sa pipila ka tuig. Tanang sinsilyo niini nga matigom gikan sa iyang pagpanghornal, pagsaka og lubi ug pagbuti bakal. Gisulod niya kini sa iyang alkansya. Nang bakal siya, nya paghuman mag-spray man ni siya mangga. Naman ni siya amo diha. Nya pag sweldo niya, mo na iyang tungaon. Ihulog yun na niya siyang alkansya. Iyang alkansya dako jud kayo. Sa nakitang kakugi sa tagiya sa bike shop, kang Randy, iya kining gitagaan og discount, ingon man mga freebies. Libre sa bike lock, head tube. So nain siya nga okay na daw pero mopalit siya sa iyang kagalingon na helmet. Gipamatud-an ni Randy nga bisan sa iyang apan og kalisod sa kinabuhi, kung gustuhon gayod ang imong mga gipangandoy nga maangkon, walay imposible. Kauban si Melchor Awing sa kamera, ako si Rial Suroche para sa One Mindanao.